bisan mubo raning atong ebanghelyo karon, pero gibutangan og daghan kaayo nga mga tema o mga pagtulunan sa Ginoo. Una makuha lang ta usag usa aron nga di kita maglibog. Ganahan kong mamalandong aning giingon niya diri nga matnguni ninyo ang inyong madungog, ang mga lagda nga inyong gamiton sa paghukom sa uban, gamiton usab sa Dios sa paghukom kaninyo, apan labaw pa ka higpit. Kanabitang muhukom ta sa to'y sig katao, nya gamito ra sa dinas Ginoo nato. Nanglitan ron imong anak, imo dayong kasab-an tungod kay nakabuhat aning maong salaod or pagsupak nimo. Gamiton sa nas Ginoo nimo kanang imong gikalagutan nga buhat sa imong anak, iya sad nang i-apply nimo, kundi basad na nimo buhaton. Nanglitan maing ka kamuno pagkagahi ginyug-o di gid mo kasabot. Mingon sa din ng Ginoo, Bikonobi, in relation to me, dali ba kang musabot sa akong gisulti? Nyag moingon gani ka nga di sa ka musabot sa gisulti sa Ginoo, gamiton sa nas Ginoo i-condemn sad ka. Igabot nimo didto sa langit og mamatay na kaugma, ingnon sa kas Ginoo, ikaw no kagahi ginimug-o mo na adto na kas impierno. Siya, grabe Lord, para kadto lang. Siya niya, ngimong anak, wa man sa lagi nimo tagai og allowance. Nanglitan, imong gihukman ang imong silingan nga mga buangon. Maunang imong gikural imong balay, kay di nimo sila pasudlon, kay mga buangon sila. Nagda sila kadaot sa imong kinabuhi. Inigabot sa dito sa kuan, dito sa langit, i-consider sa kas Ginoo nga buangon naa say kural dito. Di sad ka pasudlon. Kay mao may imong paghukom sa imong isig katao, di ba? Nganong nangural man ka? Nahadlok yung kas imong mga isig katao nga musod lang awa mananghid. Igabot sa dito kahadlukan sa kas Ginoo. Saman? O yun, dili. Ang mga luya mo ng inyong naong. Mao lagi na siya. Kanang dili gyud ka kapasaylo sa iyang sala, labi na gibalik-balik na niya kanapo ang pagpakasala, sama anang gikawatan ka. Nya imong gipasaylo, ngawat na sad sunod, gipasaylo, ngawat na sad sunod, adi ina ni madaoy, binuang naman ning iya. Gipasaylo niya, sige lagi pug pangawat. Katulo siya nangawat. Wa na ka mo pasaylo. Ikaw sad katulo sad ka pasayloon sa Ginoo. Nya kapila man ka makasa. Katulo ra di ay. Katulo ra ka makasa hangtod ka mamatay gikan karon. Katulo ra. Patay ka diya. Unya ang imayno sa Ginoo sa imong sa tulo ra ka buok kay katulo ra man ka ni pasaylo. Ang katong ubang sa di na to pasayloon, impierno dayon ka. Mao na siya. Karon unsaon man nato di ay? Unsaon man nato pag sud og langit? Sama ni Saint Thomas Aquinas ang iyang pangandoy nga makasud lagyo kog langit, gamiton ko ning tanan akong gasa nga nadawat aron ko makasud og langit. Nya gigasahan man siya sa intellectual genius or kaning bright man kay siya, gigamit niyang iyang ka-bright para makasud siya og langit. Nya unsa may iyang gihimo? Iyang gihimo nga ang iyang human reason magkahiusa og ang faith nga gihatag sa Ginoo niya. Faith and reason together. Iyang gi-combine. Nya unsa man pag-combine? Matod pa ni Saint Thomas Aquinas, kinahanglan ang reason muuyon sa pagtuo. Ang rason sa tao muuyon sa pagtuo. Example, ingos Kristo, higugmay mong kaaway. Ang reason dili mo ingon nga ngigagod kalisod ana, mo man na ang rason. Kung dili ang rason mo ingon, imo maning pulong Lord, sultihi lang ko unsaon ako ni paghigugma akong kaaway. Kining silingan ako nga
ang iyag yung tanan nga sagbot, ang tanan niyang kanal, ari gyud ipaagas nga ris amo. Unsaon man ni nako paghigugma? Ana ba? Nya, mubuhat mo ana. Uy, tubag. Mubuhat dili. Kanang giingon sa Ginoo, pasaylua og kapituan, kapito ang nakasaad nimo. Nya, ka-15 naman ang nangabit imong bana. Ayaw pag ingon nga, di na ni madaha, oy. Imo man ang rason. Ang sakto, mayon ka, Ginoo, nag-ingon man jud ka nga kapituan, kapito pasayloon, tudloi lang ko, unsay akong buhaton, unsay akong reason, unsaon ako pag-apply ang imong pasaylo nga kapituan, kapito, aning bana nako nga ka-15 na nangabit. Nya, 5 nakabuk-anak dito sa laing babae. Unsaon ako ni pagpasaylo. Nya ang bana sad nakasakop sad ng imong asawa ng laki pod, nya katulo na ng laki. Maingon sa ka, adi mada, buwagan ko na ning buang-buang dako. Hang sa dipan ako ni siya mapatay, ako na lang ning buwagan kay makasaon niya kog dako. Rason man na nimo. Imo man ang rason. Ang imong buhaton, ang imong rason moingon ka, Ginoo, niingon man jud ka nga way sukod ang pasaylo. Tudloi ko unsaon ako pagpasaylo aning akong asawa nga nagsigig pang laki. Unya nabuntis ra ba gyud? Nya gaduda ra ba ko nga si father mo ay tagiyaan suod mo kay sila. Ana ba? Duda ra man sang imo, duda ra man. So nya wala ka kaybaw nga ang imo dayng asawa gasigi dayng pa-counseling ni father. Nya imo na nung gidudahan. Ana ba? Muna, ayaw idayon. Nya kung mao gani na imong attitude, nga kusog ikang maingon, Ginoo tudloi ko, Ginoo tudloi ko, inig-abot sa nimo dito sa langit, tudluan sa kas Ginoo, hain ang pultahan padong sa langit. Dili kanya iiksas impierno, kay kusog man kay ikang maingon niya, tudloi ko Lord, galisod ko ani Lord. Nanglitan sad, ikaw, manuyupay ka, kusog ikang musuyop. Aning drugas ba? Nya gusto kang magbago, ayaw pag ingon, di na madaoy, so di na gini mada. Wa naman, mao naman ni akong life, mao naman ni akong kinabuhi. Wa na sabta na lang ko ninyo. Na may uban ningon ana no? Sabta na lang ko kay inaani naman gyud ko. Kanang kusog ika mamalikas. Ana, mao magini akong batasan. Awa ra man anako. Kanang dali ko masuko, wa ra man na. Sabta lang ko ninyo kay inaani man gyud ko. Allah, bantay ana. Kaya nga naman, mausan na ibasihan sa Ginoo, inigabot ni mo dito siyang atubangan, moingon din ng Ginoo, gisabot yun ka, nga muadto yun kag impierno, kay imo magyong dipinsahan ang imong dipikto. Wa man ka motuo, nga makahimo ko pag-usab ana, basta imo lang ang isurrender nga rin ako. So ang sakto unta to, Lord, manuyupay ko, porti na ginakong adika aning suyop, tabangi in taon ko Lord na makabalik ko diha nimo, tudloi ko unsay akong buhaton. Isulti na di ba ugma, tulo na kapakiti imong suyupon. Pero kana nang sachet nga coffee, dili na kadtong drugas. Pero tulo kapakiti mo imnon. Ana, coffee na, nya sunod tea, o di healthy tea, herbal tea pa imong imnon. Ikaw madara man Lord, og ti lang akong suyupon, dili na lang tong siya. Di ba? Nya adto na kamukaon sa SK nga restaurant, shabu-shabu. Di ba? Healthy na kigagnaong. Nya nganong nakabawi man ka? Tungod kay imo man gisurrender sa Ginoo, mituo man ka nga nothing is impossible with God. Nothing is impossible. What is impossible with God? To change your mind. But if you surrender your mind to God, He can change it anytime. Pero isurrender usa, di man siya mangilog nimo, di man siya mangilog nako. Nang litag maadik ko sa kolekta. Lord, naadik jud ko aning kolekta niya. Ingon man gyud ka nga kanang puyi ang kinabuhi nga kabos. Saon man ninako, Lord? Siya sige. Sunod kolekta nimo sa pito nimo kamisa, usa na lang ka kolekta isod bulsa. Wala. Usa na lang. Katong unom, ibalik na lang to. Mahimo na. Mahimo dili.
Ang di gyud mahimos Ginoo kanang usbon imong naong. Lord, wa na jud ko kauyon ani akong naong. Palihog taon Lord, usban ni. Ang mayong Ginoo ayaw kay ako man ang desisyon nga mao nay imong naong. Kanang imong height, ingka Lord, pataas-taas sa inta na akong height, ing Ginoo ako man ang design ngayon ana ra na imong height. Ay na lang nagipausab imo naman sa noong kong diktaran. Labi nagyog mo ingon ka kining akong banda Lord usbay in taon ning iyang naong kay wa na jud ko kauyon giluod na ko ning naong nga ayaw. Ingna hinon tudloi ko Lord unsaon ako paghigugma kining naong nga lami na kaing patyon. Ana tanawa di ba igsunod imong tanaw na basta gwapuha din na imong bana. Oh, gwapo kay hiluan. Dili ay mausab gyud ang imong pananaw. Oh, lagi mausab gyud. Doon nagi-transformation. Kani bitang mga bata dinhi kanang naa diyang mga magsigig suroy-suroy nya mga ayog ingon ana. Sa una maglagot nung kana, lami kayong ipabaton, batuar go ng mga bata agon na. Mura bag iro bakit sige gandagan nya sig pangayo. Ay lagi mo pangayo dong. Mangayo gyud ana. Ningon ni kos Ginoo Lord, tudloy ra gug unsaon ni paghigugma ni mga bata. Isa simple ra man kaayo. Imo ra man ang istoryahon nya unsa ilang gikinahanglan tagae. Amo na kada namo dool ko teng hospital ka unsa gusto ninyo kani ana. Ay salamat kay Pader. O karon perti na namong suura usay magkailis na kuning naong namo tingali no. Ay gabot abdugok din na sila. Pader ana o lagi dia lagi ana hatag sa kita. Isa may sa kapadada kay mo share sa kas kolekta nga rin namo. Ana. Okay, kay ba mo silang naikolekta din ana di tagaan. Karon kusog na kay mamonita ng mga kuan diha kana mga plastic shoot pa nila diha isa Pader na daghang puthaw dito Pader nindot kay naipatimbang. Nako. Mo pay mo suggest nako. May na kay nako asam na ipatimbang. Sana di unahan ra Pader. Unahan ra. Sige, kuha na ninyo katulang mugbuhay sa pila magay ka mugbuha pa rin ako kanang ingon ana kay kanay ana magamit man na kana lang ana aso ila sa sukod-sukoron. Report din sila nako akong nadaha pa din. Niabot og nahalin og 60 sa ako ga pa din 90. Nako ay naman taron sa among gihatag sa among mama. Nako mas buutan pa ba mos pari di ay. Ihatag ko na silang mama lagi patimbang. Ambot ang kag di ba ka mas bakakon tas pari mo. Kana bang matudluan tas Ginoo mga usab ta oy basta atong isurrender mo na Sintamas Aquinas siya isurrender. Mao bitan na sa atong unang pagbasa ka dungog mo sa atong unang pagbasa atong Hebro niingon diri giablihan na niya ang daan sa langit munang duna natay kagawasan karon nga musod sa pultahan sa langit kay iyang giablihan pasabot ba di na imposible nga malangita din ay imposible nga mahimutang santos kay giablihan na niya ninduta na no nya kita di lang gyapon mo kon mingon di inani man gyud ko sao man gyud na pagbuot talas Ginoo ko sao ning nani man gyud ko. Insain lagi pagsigpaningil ng utang dahil kay makabati gina sa imong relasyon ay usaon ingon yan naman ko ay ang Ginoo nilay mag-igo ana sayo pra ba na kayo ang Ginoo mo'y mag-igo unya ikay gabuhat di pwede na ang gustos Ginoo kung ako may mag-igo ako may magbuot isurrender ang imong kabubuton na rin ako pero magbuot-buot ragyod ka nya ingnon ko nimong ika nalay bahala akahibaw naman kadaan. Asa ka padong ako na gunang gibuksan ang langit nya di lang gyapon ka musod ari lang gyapon ka padong sa impierno o bukas po kayong impierno abli kayo gano pangutan ako na imong tupad ba lingi ay na asa ka gusto langit impierno ingna kano ana asa ka gusto langit impierno nga mingon ay langit ko insa ikaw insa langit sa ko insa nya kani akong utang imo na ning kuanon paninglon o dili imo sa ako kinahanglan sa na paninglon sa lam ka pa impierno ra ba na di magkasinapot dayon mo di ba sige atin yung silingan ron dito kanang dol-dol sa inyong balay ingna dito dai may buntag insa ingos Pader asa kuno ka gusto langit o impierno insa yab-an tanong kanang tubig init buanga ka sana pangutana nimo diha isa dili ba ingos Pader ba asa kuno ka langit impierno siyempre langit kinsa mo gusto tawag impierno isa unya nganong di naman may kaagian na imong tugkaran imo naman ang gikural nga agianan man tanan namo makapa-impierno ra ba kuno nang kural day o tanawa di ba sunod adlaw kuralo na gito apil dito inyong duol sa inyong pultahan ay
na lang sa pagreklamo. Kaya nga naman, gusto manggid siyang muadto sa impyerno. Ayaw na lang sa kuyog. Na, mudayon man sa kagpanglibak. Sige mo sa kagpanglibak. Di mo samot na noong ka. Na, nindot kayo no, ang atong tubag sa Salmo, ningon ta, Ginoo, mao kini ang katawhan nga nangandoy sa pagtan-aw sa imong naong. Ang atong pangandoy makakita tas Ginoo kanus aman kun matod pang Sintamas Aquinas, kung ang imong rason o ang imong emosyon na alay na sa imong pagtuo ni Kristo. Nga ang mga pulong ni Kristo maunay naggiya unsaon paggamit ang imong rason o ang imong pagbati. Kita jud ka Ginoo ana. Okay. Nadigin mo mo to. Sige, manindog lang ta.